Hala, sige na. Ay, sinulat, be! Mana, uy nga. Samok kay kaano dyan kay kasakwa. Ako, ah. Sigut-gut ba ka na o gikontak ba? Saan mapod na? Food runners, ako na kong pagkaon. Para saan? Sa ko ande ay. Nag-propose si Ronald. Ha? Nag-propose. Kapag sa imo, ha? Yap. Ikaw, di gipili sa mong talo. Ako ang gipili. Usa na madada ni Ronald sa imuha. Uy, wala magigapil health. Uy! Nanang food runners, wait lang ha. Diyan lang sa kay, istorya niya. Food runners, no? Eh. Sino na kasi ka sa bayan na? May kanyang pagkaon ba? Salamat ha, paspas ko mood liver ba? Okay. Salamat. Ingat. Guwapa na ko ha? Ay, gwapa. Kahugaw gani si mong tiilo. Ay, si panaway niya ba? Mura matag. Ako di mo. Na, ako'y pilion ni Ronald karon. Layo ra kay ka mag-propose siya karon. Saan mo tayo nakita ni Ronald sa imo, nga ikaw may gipili? Virgin. Saday ka. Naapay tiil ni mo, murag luy ah. Nawayon kay Kai. Ano si Ronald? Ya. Uy! Yawa ninyo, no? Sweet kayo siya. Dadala sa saging. Pagtanong pagsagingan. Ano yung regalo si Mama? Taasa. Mag-propose ka, no? Oo. Ayaw, iiwan niya mag-propose ka. Kaya wala ko na nangit sa akong parents. Sabihan ni mo sa kuwa, Ronald, no? Abi ko ako imo, ha? Wala ka ni kiss lagi pag-abot. Kiss ko, be? Kuambia. Grabe ni matawhanan ni. Sa kong atubangan pa dyan maginana. Baga kay mga naong. Uy, nasuya ang isa diha. Kalo, ay, anak niya, oy. Sakit kayo mo sa mata. Ibang mamaligya ka dito. Maruya. Kau. Karon ba, giselebrate na ko ang pagpanguyag mo sa ko. Pag-order kong food. Padala ay mga bisita pa. Ito, ah. Oh. Apila si Ruth. Para makabuhi ko sa mga sala na ko sa iya. Sige. Tara dito taon, ay lamisa dito. Tara. Sorry, Bing. Nanginanglan lang kong kwarta. Ronald! Nag-prepare ko lunch para sa tuwa. Lami kay ba? Lami, itilawi ako Ronald ang manok, be. Tilawi. Lami, kayo ni siya, ay. Ah, diba? Wow, lami. Mas juicy kaysa sa kuha. O, mas lami ka? Ano bang buang, be? Saan man po'y kabuang anong bayutan ni? Tuon, be? Bitaw, ako nag-prepare kayo na overwhelmed ko kay... Ano ba na ako mag-propose ka? Mamaya, brade ay? Lami. Start ko na akong parents good ron. Ano, pakipot sa ako. Poho na, mag-propose ka sa may rooftop. Ay, kaluod ninyo, oy. Tawag ka, dire! Panira ka kag moment! Yun kayo mo tanawon. Magbuot ka! Nag-date ming duha. Nagpa-foods ko para sa iya. Ma-provide ni mo ni? Kaya ni mo ni provide? Pero mas lami, mong kasi mo, ha? Mas lami ka sa kuha. Ano na naman muna mo mga kuya dirihan? Dili mo pa dayon na ako nga, kuya? Ano na muna mangilabot na muna diri makagubak ay mo okasyon ay. Sarge! Basig na ipods da, Sarge. Basig. Pwede tayo makasima-sima, dira ba? Bala gamay raman. Gani, Sarge. Basig balik-balik taro na yung kalibutan, Sarge. Bayaw, bayati ka, Sarge. Dali, ay nagpalag. Sarge, gamay raman ang... Gamay ra, tilaw ra. Gamay naman, Sarge. Sarge! Yagda ba mo diri? Gamay ra kayo, yung timo, rami. Yagda ba mo? Ayaw na pugsag pala kilalaki ba? Kay kabalo man may bayot ka. Na, wak na, gituok na ang bayot. Ay, napagati-gati. Kay kang bayot kay kako. Ouch! Sikaw mo diya. Nirisi mo ka. Nadawat mo ka na mo. Baka ano naman. Kaunta beng-beng. Ano mo na, ya? Ay, papluy! Mamaliyog ko! Sarge! Paliyog tawag ni Ruth B. Sige, sir. Alalayi kay timpang kabi to. Hindi ako'y bahala to. Para makabawi ko sa mga sala na ko sa iya. Sige, ako nga. Tutunsan ako. Ingna nga na okasyon diri. Nagpropose si Ronald. Ay, murag si Ruth na oh. Kung bitawhan. Kinsa man na yung kauban? Sarge! Amping na nila! Pag-amping! Wala mag-adik! Iyan ang papa. Bisyo-bisyo, magula. Di kag bintal. Hindi kag minta mo kagawas man na. Uy, ganun gipaapil man na mo kadto paploy. Uy! Natatawa daw eh. Panindi ang lihok ba? Panindi ba? Uy, si Mudok ka. Kaya naman na siya. Hindi na bitaw nahan. Nalalikat ka, tikat
Baliw ay! Si Sarge. Nagsastorya naman nagkahoy, oy! Nana siya makita nga dili na to makita. Tinuod? Uy, kahadlok ba na yung anak niya, oy? Pati na ko nagsana si Sarge ako. Maunang duga pa. Anam nagikag mental. Hadlo ka, oy. Uy, paglikay pakamping mo anahan, madugaban ta. Babe? Kaon na to si Ruth, babe, para makakaon na. Tara. Tapos magamping ta na yung papa, ha? Tarahan. Let's go, let's go. Karon ka, Sarge! Gaya, kapso na! Patyo niya! Karon ka, Charles. Dito ka, Charles. Sarge! Sarge! Dugay akong dumuting, Sarge! Pati na si Sarge. Wala si kabaloon sa ako kalab si Ruth. Katumbuhi pa ko. Swita jud badang ugrot oy. Bagay juga sila bay. Kat bahaton ako ang tanan. Higugmaon ka. Ikaw ra nakapabungkag sa kung tinapok ng paluwaro. Mag-sure ka? Mag-sure na ba doon? Pati na si Sarge. Patay ka, Sarge! Patay ka ron! Oh, niato siya sa pedicab, oh. Ay, gusto siya mag-drive-drive og pedicab. Patay ka, Sarge! Mahirin mo masala. Karoon ka. Girang-rang-rang pa niya, oh. Girang-rang, gusto-gusto siya mahimong rider. Pasag din na yang papa oy. Tama ka. Mas time na to magbanding karon. Ako gani no. Uy! Ayaw pagkikati. Yain na lang, Noy! Tara! Lalagan lagi mo! Sa ako lagi padulong! Oh my God! Oh shit! Sarge! Bakit ko ro? Ay, wala man ko na stroke. Ango-ango na dyan ka ba?